kamanan sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suping di paminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jackie. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Unang Luha. Recorded by X Thunder Gaming. Nga nagipanghipos man na mo mga sinina, ma. Mularga ko, nak. Ha? Asa man ka? Mularga ko sa Manila. Unya kami, ma. Asa man mi ani? Ato lang una ka puyo sa imong apuhan. Kahit dadon ko ang imong mga manghod. Unsa? Kung ano lang di ka sa ato, ma. Kung wa pa lang og tatabiyai sa iyong ambahan. Dili gid mahitabo nga mo adto pa kog Manila. O di unsaon man nga naa na may laing pabilis papa nimo. Mao kinahanglan ko mularga uban sa imong mga igsuon. Ma. Og ikaw, magbinutan dito sa imong mga apuhan, ha? Oo, ma. Kumusta na ka si Mama og ang ako mga igsuon dito sa Manila? Jackie! Lo? Usa magkaya ka na kinutok man ka. Naguna-una ako ni Mama, Lo. Og sa akong mga igsuon. Gibingaw kay nila ako. Oo, Lola. Pastilan. Antus-antusa lang siya gamingaw ni mo, ha? Kaya kung mahuman ka na uyag eskwela, mahimo raman nga mo apas ka nila pa. Salamat din ninyo, ha, Lo. Lola. Kaya kung wa pa mo, huwag mo pa eskwela na ako. Ay, paasa naman ka, nga apo naman ka. Ay, maog yun. O, pag tinanong lang ko sa iyong pag-eskwela, rumulampos ka. Olo. Salamat, Taon. Pila na lang kapuhan akong paaboton. Mahuman ako sa high school. Lola, si Lola man doon nagilak. Nga naman ka, ha? O, sinita mo na? Jackie, apo ko. Uwa na si Lolo ni mo. Patay na. Unsa? Nga naman lang. Kaya naman tayo maglulo. Giatake siya kasing-kasing. Unsa? Unsa bang kaya? Nga daw nang higugtok pa magka. Pag-agdam na ka-graduation magkahat ninyo karon. Gumingaw lang ko ni Lolo Laoy. Kung buhi pa unta siya, makasaksi unta siya irikpaso na ako. Mauunta. Pero saan man, di una man si Lolo ni mo nato. Wala tayo mahimo pa. Nawato na lang nato nga wala gid si Lolo ni mo. Recorded by X Thunder Gaming. O siya may plano ni mo yun nga nakagraduate ka naman sa high school. Mangita lang kong trabaho din sa ato, La. Dili ka di ay mo apas ni Mama ni mo sa Manila. Dili lang sa Laoy. Uban na lang sa tika din, he. Salamat ang tao na po. Nahibaw ka ba sa balita? Ha? Bahin sa unsa man, La? Naam ko'y atong silingan nga naabot gikan sa Manila. Ug nakita silang mama ni mo. Oh, mao ba? Unya, kumusta mo kuno sa mama dito, La? Naminyo naman daglaing si mama ni mo. Ug may anak na kuno sila. Mao ba, La? Ug buutan man siyab kuno ang lalaki. Oh,
Mayo hinuon nga, nakakitag buotan ni lalaki si Mama, Lola. Kalisod-besod lang ang trabaho din sa amo eh. Lamig dito na kayo iatog Manila pero maluoy lang kung Lola nga way kaupan. Nga na tayo sa amo? Saan ka nahitabo? Unsa din nahitabo? Nga lang dagan magkay mo din eh. Ay, lulal boy. Itaki yung dumatay. Unsa? La! La! Ayaw nagkaguol. Dawatan na lang nawa ng imong mga apuhan. Dili lagi na ako malikayan nga mingahon ko dila, ma. Anak, nakasabot ko. Natural lang na kay pila sa biya katuig nga imo silang ikauban. Og daron, kay di ka naman gid sa Manila. Pangita na lang trabaho aron malingaw ka. Maayo gani kay nakasuodan kong trabaho din sa Manila. Maayo na lang ni. Malingaw ko. Og dili na ko magsigo na una sa akong mga apuhan nga wa na. Hi! Bago ka din isa. Oh, Bantog ka, kay karon pa ko kakita nimo. Oh, ako din si Joseph. Ikaw? Jackie. Kulukoy mo sa di kang ikauban, uy. Sipat kay ka. Nalingaw ka na ako, Jack. Ang parting lingawag yun. Dali na, iatod ka sa inyo. Ha? Nga ihatod bang ko ni mo? Karon makadumdum ko, nagpamisita na ko nimo. Unsa? Imo tong uyab ang naghatod nimo na. Dili mauy. Kauban na ako sa trabaho. Aw, kung panaglit mag-uyab-uyab na ka, pili alang gyud lalaki nga dili ka pasakitan, ha? Oo, ma. Joseph, di ang malili ka sa amo. Di ba ningon man ko nimo nga may misita ko nimo? Hoy, ikaw ha. Imong ging tinuod imong giingon da. Oh? Oh, dede ko yung para nimo. Chocolates and flowers. Unsa may buti pa sabot ini, Seth. Kung sa Tagalog pa, aakyat ako ng ligaw. Joseph, Lain ko tayo nga ato ko manguyab nimo sa trabahoan. Mao nga nisita gyud ko nimo aron motuo ka gyud nako nga tinud-anay gyud ang akong tuyo nimo. Joseph. I love you, Jackie. May chance ka ako? Baka kung sad kayo ko kung moingon ko nga wako'y feelings ni mo. O, sabot mong ipasabot, Jack. Love sa ka na ko, Joseph. Kung mo nga, uyab na ta, ha? Oh, Joseph. Ako na kang gisugod. Salamat, Jack. I love you. I love you too, Joseph. Ha? Manorita? Oo, manuroy ta kay Valentine's Day aron. Lain sa kayo, uyab ta. Nya, wa ta magsuroy-suroy. Tinuon sad. Sige, Manorita. Oh. Joseph, nga nang gitahaman ko ni mo din, Love ko nimo o dili. Love. So, ano yun akong sukod kung tinuod ko rin nga naikaw man ako, Jack? Oh. Joseph. Jack. Jackie. Oh. Jackie. Jack. Joseph. Joseph. Naunsa na, Miss Joseph? Dili naman makapit sa akong pwesto. Kung ako sa chatan, dili ko mo reply. Naunsa man ni siya? Tuwara si Joseph. Nagdali man ni siya. Joseph! Oh, Jack. Asa day ka? Magstorya sa tabi. Susunod na lang. Sunod lang, kinagdali ko. Sige. Ano nagdali man ka to siya?
Asa naman taon ni Joseph, uy. Dili naman makontak yung number. Asa naman kaing tawhana? Basik siya naman nangawak. Uy, number naman eh. Hello? Hello? Ikaw ba si Jackie ang uyab ni Joseph? Oh, kinsa ni palihog? Ako si Annalyn, ang uyab ni Joseph. Unsa? Og mohangyo ko nimo. Palayo ni Joseph kay mabdos ko. Dili. Jackie, dito na! Usin na! Sakit na kayo, ha? Sakit, ha? Joseph, gano'ng imo manigibuhat ako? Nga lang huyab ka na ako ganaman ni kay Annalyn og mabdos pa gyud di. Pasaylo ako, Jack. Ang tinuod, ako kay gugman niya. Ikaw ang tinuod ako ginawa, Jack. Huwag kung sugot ka, magpalayo ka din eh. Kita magtipon. Sorry na lang kaayo, Joseph. Pero ako magkinahanglan og lalaki nga parehas nimo. Adto sa imong Annalyn kay may tulubago na kaniya. Wa ko makatuo nga kapakyasan ba ay ang ako maangkon sa una na kong gugma. Sa pagkakaroon, nian ako sa among dapit ug may bag-o na sad kong uyab. Dili na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mahal mo ba?